strong. Maybe I waited too long. ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Hello, sir? Hello, Inday? Oh, unsa naman, Kiko? Ha? Nanawag naman eh. Unsa may kasulti, ha? Unsa na? Hello? Hello, Inday? Inday? Ay, sir! Sorry, sir. Saon nga, nagsamok-samok pamagod si Kiko, sir. Uy, sir, congrats di ay kaayo. Nakakita ko sa video sa imong concert og success kaayo. Musamot na ka success, sir, kung diha pa ko kay musyagit magikugtaman sa ginhawa. Bahalag mapagaw igahuman. Congrats, sir. Uy, gikan na mong tanan diri, sir. Congrats, gid kaayo. Lipay kay ming tanan, sir, para nimo. Grabe gid kalipaya, sir. Ay, mao nga anli gid akong pag-congrats nimo, sir. Mao ginay na-miss na ko ni mo, Inday. Inday? Naapa ka? Ay, oo, sir. Naginhawa pa ko, sir. Maayo jud nga nanawag ko ni mo, Day. Kay nalingaw jud ko. Thank you, ha. Concert na sana ko ugma sa North Dakota. Ay, mag-ampo gid mi kugot, sir, nga successful na sad na. Basta tanan nimong show, concert, pelikula, guesting sa uban pa, amo ginaampuan, sir. Amo pa ganin ang nubinahan, si Kiko amo palidon. Bantay bitaw, di mo nagbinas Kiko, ha? Among videohan, sir, aron na ebidensya. Siyawa, gini mo, Inday, oy. Tanawa na gining tawhana. Kuno pati nga ko makailang inday. Magsalos cute ko. Bullshit mo itong babayana. Sip-sip sa tanang sip-sip. Hoy, yung si Sip-Sip. Para nimo Sip-Sip din ang magpakita tag suporta sa tong agawon pinagis pagnobena. Siya nga mo inagsweldo nato. Kompleto patas benefits o allowances. Unya, maayo pa kayo mo tagad nato. Wa ta isipang laing tao. Unsa man Kiko? Para nimo pag sip-sip na, ha? Di lagi. Pero sinang imo, oy. Nganong ako magiging mong palidonog niya? Pabidyuhan pag yun mo. Para lang pag matuod ni Sir Joko nga tinuod tang nagdobena og ikaw gid ang nilid. Ako man lagi. Walang di man ikaw. Walang di man lang silang dolor. Nganong ako man yun? Ngano man? Klaro og tataw na kaayo Kiko. Kiko ko. Kiko akong gingon. Hapit ko bungol. makingkong. Kiko akong gingon, bungol jud ka uy. Klaro kaayo. Kadili tinuod nga may pagpati ka nako. Ha? Kini pa lang gani nga pagsuway, hagbong ka na. Unsa man? Di ka kamo mabasa? Kay hadlo ka mang panubinahon. Hinumdumi Kiko nga ang lalaki nga relihiyoso daghan kaayo benepisyo nga makuha. Sa imo lang kaso? Ba't batanti ka ha? Una, mobilib og samot si sir nimo. Kay tarong ka gid na pagkatao. Day, naibaw na daan si Sira na nga tarong ko pagkatao. O bitaw. Pero plus points na Kiko, moniti man Yeah. O kung manguyap ka, na kay points daan kung mahibawan ka relihiyoso ka. Mauyon ang tayo kas ginikanan. O bisan ko ang pang gusto ang babae nimo, makapasara gihapon ka tungod ang mga extra points. Sa ato pa. May chance ko ni mo, Inday. Wa? Nako, wa nagit kay chance. Bisan -0 pa. Binuang na! Ikay binuang. Oh. Magdahong ka may chance ka nako nga, nakiglantugi ka nako karon ha? Unsa ka, sinuswerte? Ingon ka! Para na si mong panguyaban sa umaabot. Pero nako, ay nalapagtahong uy. Surtiha sila mo makauyab ka na ako, ha? Sa? Asa kang swertiha dapit Kiko, ha? Taon sad nimo uy. Yeah. Di na lang ko mag-tell, pero katawanan gid kaayo ka. Katawanan gid kaayo ka Kiko, nagkatawagid ko nimo.
Grabe niya makatamay na ko na, uy. Grabe gwapa. Oh, Grabe kayo. Swerte na niya. Nga ako siya panguyaban. Kaya yan dagway. Uy, magapasing. Yan dagway mo reglamok. kalain god ni mo, Kiko. Ako mo sila, ino. Dili man na mo'y reaksyon sa lalaki, oy, nga nakagustong tinud-anis babay. Bisan kapila pa siya insulton sa babay, di gyud siya mosulti og bati ngadto sa babay. Sakto sad. Pero di man gud nang. Wa ka mahigugma niya kung maumanggani ng masuko ka. Mao nga ay nalang padayon ko. Di sab gyud tikas portahan. Oh. Wala no. Bogo! Bogo gid ka, Kiko. Nagdako lang ng lawas nimo no pero wag gyud sulti mong utok. Gabi yan na Miss Nicolay. Kakita sa na pagka-istorya, Miss Ay. Bes ipakita na ako nga may sud ng imong utok. Okay, Miss Nicole. Ako niyang isa hindi mo ang picture. Gago! Joko? Humanay mo rehearsals? Humana. Dali agod. Siyempre, ako pa. Wala gid ka mag-need og wheelchair? Kapoy na kasi lingkod, oy. At least kini, maka-exercise ko. Tod. Kinsa tayo mong kaistorya sa phone ganina. Suko lagi kay ka. Ha? Ako tong maid. Unsaon, nagtinanga naman sad. Simple nga instruction, dili kasabot. Nicole, kanang mga katabang, tagaan nyo nagtaas nga pasensya. Lapad nga pagsabot. Ha? Aron mo abusar parehas atong imong inday? Ha? Nagselos ka ni Inday? Oh, Nagselos ka? Sure, oy. Si Inday yun imong giselosan? imo pa kong giinsulto, Joko? Di man god. Naamgi kalagot imong sultihan ba? Gasilas yun paminahon. Wa ko magselos. Unsa ko tayo angay na ko selosan na tong babayhan, ha? Mao gani nga nagkatawa ko nimo. Kay mura kag yung naselos niya. Wala lagi ko magselos niya. Nga na magselos man ko. Kinsa man siya nga ako selosan, ha? Dili lang yung ko ganahan niya kay super kaabusada, filingera, bagagnaw, way respeto, way batasan, etc., etc. Manglimpyo na ng tandaan aron ni nag-abot ni Sir sunod adlaw anay problema. Andam na ang tanan. Mas maayo nga wag yung ikasaway ang atong amo nato. Pero, kanang usa ka binuhat niya nang. Pila naman na siya kaadlaw nga, murag nayabag sige kibot-kibot ng bakbaoy. Unya, kalito nagapa kang Wa na lang kumusuway pangutana na niya kay tingalig. Tubago na sa kuan nag ako iyang gihuna-huna. Tingalig mapuspusan na gid nako siya. Nakabantay sa bitaw ko anang Kiko ay. Uy, hala ka na. Wa ka na siya mag-adis-adis. Ha? Na, daghan na bito na siyang mga lihok nga makakulba na nga ay. Liho ko ni nato samtang wa pa mo abot si Sir. Ay, unsa man nang, iipadakop na to? Dili, oy. Atong ipadrag test.
Nganong ako man ninyong i-appeal? Nganong i-appeal man ko ninyo na? Nga ha? daw di man. Kita mang tulo ang giingon ni sir nga magpa-drug test. Nganong lagi tao? Nganong nagduda? Nagduda sila na to, ha? Ay, ayaw na lang question na si Sir Kiko. Iya mo sa nang katungod nga, klaruhon kung wabay nagbinuang nato samtang tuwa sis layo. Og tayong paragod. Anong agrabyado ka man, nga kita man sang tulo. Gawas pa. Wa man sad ka kay kitako. Wa magani mo angal ni ng dolor, ikaw na hinuon? Ay, sige, i-appeal lang ko ninyo di, ha? Nung saan naman taon taan ni, ay? Oh, unsa na? Negative man ang resulta sa akong drug test. Sa mayong ikasulti, ha? Oh, maayo. Wa tay ang ikabalaka. Ambi nang, ambi nami. Ako be, kay ako'y mo picture, anak. Para ako'y senior, be. Ambi Unsa may nami. ambi ba? Kanang akong result ko sa drug Tarong. test. Moabot naman ko to si Sir God karon. Aw, ako yata ka na niya. Mauna, sir. O garon dili siya magduda. Nagpa-drug test pud mig apilid ang dolor. Pero negative man ang resulta, sir. Sa ato pa, wa siya magbisyo. May problema na yung tingalis Kiko. Israel na ninyo. Da, amo na nagilugit, sir, uy. Pero, saon man nga, wa maging pinadaw-daw, uy. Sige lang. Mag-istorya rin niya kung niya, nag-abot na ko diha. By the way, ugma pa ko maabot diha. May preskon pa ko, nag-abot na mo sa Manila. Posible sad nga sakto si Sir nga may problema lang siya nga dili niya ikasulti nato. Pero Pero, uunsa man lang? posible sad nga nabuyagan na siya. Dako-dako sad baya ng baya, unya pila ra ta kabuok nagpuyo. Dili imposible nga may mga kauban ta dinis bay nga dili makita. O nabuyagan si Kiko? Uy, imposible ha sa dana nang, uy. Nasawayan ka, tingali. Wa magani mabuyagi Sir Joe kung nga perting gwapuha ato. Kunya, si Kiko na hinuon. Aw, gawas kong daot og mata ang diingon nato. Bagaag yung kabuang ni mo inday, oy. Tinuod sa bitaw nang. Kalain sa si Kiko na hinuon ang mabuyagan. Unya, si Sir Joko na hinuon may dili. Bot ni mo inday, oy. Diya kayo na. Oy, ayaw paglakaw nang. Mag-istorya sa tanang, oy. Unsa di katawanan sa kong sulti? Ay, di manggod. Bisan nun sa naman lang gud ang naabtan sa imong hunahuna, Joko. Kato si Kiko na in love ra to. In love ra to siya pero dili siya makaingon sa girl. Ha? Ganun nakaingon man ka? O syempre, nisulti man siya, no? Nisulti siya? Nimo? Yes. Ganun sa siya nisulti nimo? O, ingon anak ba di mong ka-close nga musulti siya nimo sa personal niyang problema? Oh, Sa akong naibawan, civil karag tinagdan nila ni Kikog na ng dulor. Mas doon na kay close introduction kang Inday tungod kay wa kay choice. Ganun sa mo nagka-close ni Kiko? oh. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday,
Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all, and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Sa akong naibawan, civil karag tinagdan nila ni Kikog na ng dulor. Mas doon na kay close introduction kang Inday tungod kay wa kay choice. Karon sa mo nagka-close ni Kiko? Oh, maka-amaze lang mga wa ko kay bawo nga ingon ana na mo ka-close ni Kiko. Dili man gud at all times nga close ang duha ka tawo para mo share sa iyong personal feelings. Doon naman gani mga complete strangers gyud nga magkaistoryahan na about their personal lives unexpectedly. I mean, dili ba di ka aware, Ana? It happens everywhere. Like sa bus, sa mall, anywhere. Kay hibaw man ko ana. Pero knowing you, Okay. Para makontento ka, maoni na hitabo. Nigawas ko kay nangita ko ni Inday. And I saw Kiko nga naginuktok, so walang. Ni-comment lang ko nga kalayo ba siyang pananaw. which is so unlikely. I mean, wa man kay pagi sa mga tao, dili ba? Oh, wait. Unsa gid ay ipasabot nimo? Nagduda ka? Nagselos ka ni Kiko? Unsa? Ikaw ha? Well, I admit. Doon na pa dyan ko'y wa ma-discover ni mo. Karoon lang ko kay Bao nga kamao sa day ka mag-joke. O in fairness ha, funny. Ay, nagselos ko ni Kiko. Hindi ko ka-get over na. Medyo na-off ko ato kanina ta. Wa ko mag-expect nga iyatong daginuton ang bahay ni Kiko. Maayo na lang gani kay smart kayo ko. Nalusotan na gihapon ako. Pero I have to be cautious next time. Lisod na. Wow! New look ang bahay ha. Nawara gani ko for almost a month. Dagan na kayo magnahimo. Oh, syempre, sir. Gusto na mo nga happy o relax ka, inigpauli ni mo. Pero, mas happy mi nga nagtanaw ni mo nga okay ka na gyud. Wa ni crutches, o labaw ng wa na wheelchair. Salamat sa inyong mga prayers. Uy, sa pa yan, sir, uy. Sir, nag-andam na ko sa pagkaon. Kasi ganahan na ka. Busog ko lang, pero mukhaon ako gamay aron dili mo usik ang imong effort. Salamat, sir. Andam ng lamisa diri, sir, ha? May request day ko ng dolor. Unsa na, sir? Gusto ko nga sawaan ko niyong tanan sa pagkaon. Salamat, sir. Pero, sir, ikaw rin kaon, sir, ha? Kay busog naman sad mi. Uy, nang dolor.
Imo balibaran si sir nang. Tagsarobi gani siya muhangyo. Hagimingaw gani siya nato, mong ganahan siya makiksaw. Bitaw ng dolor. Maikog lang si Roy. Sige, sir. Sir. Pildi ka nang. Lambiin mo paggaluto nang, oy. Muragitag na sa restaurant nang. Siyempre, nagdulor na gud na. Kiko, Inday, hinahinay lang mo ha. Para kang sir baya gid unta ni. Kung noon na makakaon si sir og tarong. Ingon man si sir, busog siya. Di ba sir, niingon ka sir? Oo, busog ko. Nitilaro ko sa mong giluto nang. Sakto na ta akong gikaon. Ako na lang yung mga pasensya ni mo ining duha sir ha. Okay ra nang, uy. Okay ra dyan kayo. Wala problema. Lipay gani kay ko nga nagtanaw ninyo karon. Lahir agad akong feeling kung kamoy akong kauban. Mura mag naadjud ko sa tinuod nga kalibutan. Kuya, wag na pagkasulti ha, sir. Tinuod bitaw. Di tinood ang showbiz, sir. Di lingaw ang showbiz, sir. Dito tinood. Di lingaw ang showbiz, sir. Lingaw man. Pero di na ka makadetermine kinsi tinuod o kinsi plastic. Pero puros ka ng puro ginamitay ba? Ang tanan nagtuyok sa kwarta. Di man sad good basta-basta ang kantidad nga inyong madawat sir. Mausad. Pero maglisod kong explain. Basta kay para nako kamuray tinuod sa tanan. Si Miss Nicole, sir. Na, di na lang mag-tell si sir. Inday. Okay ra nang. Umana mo? Pwede na akong excuse? Oo, sir. Pwede na kayo, sir. Mapahuways ako. Sige. Ay, uy, ang maleta sa mga persona nga gamit ni sir, eto na dayon, Kiko. Ay, undang nagkaon diha, uy. Kiko. Lagi nang. Sumukha sa ninyo matay ko. Ay, gidapag yung duha kahiwa ay. Pastilan, ginis Kiko. Pastilan, gid si sir, uy. Oh, ngano si sir man? Nakadungog kasi ang gisulti nang. Kita ra ko na tinuod para niya. Ingon anak ta niya ka-love nang. Oo. Pero, daoy, nagtagaig Malaysia. Pamilya ang iyang pagtagad nato. Moang ingon anak ta ka-espesyal para niya. Oo nang. Sakto man sinang dulor. Pamilya ang pagtanaw ni Sir Joko na mo. Og dili ang ngayon tagaan at Malaysia. Ay, pero uy, di man naman dati tagaag Malaysia, uy. Labi na cute nga. Di ginawa sa ko huna-huna katong nipatong siya na ako. Kay, gisakit na di pag-ayos siyang tiil. O, misaka na sa legs ang kasakit maong lisod na ilihok. Ay, taod-taod sad ko to. Unya, humot pagit kayo siya kay pag-ong kaliko. Ay, mabuang ko. Kinsa man nun? Inday, nanglakmang ka. Uy, hala. Nalimot mo kong tipon may kwarto ni ng dulor, uy. Kadiyot nang! Sorry po! Sorry po! Kaamawin ako, uy. Sorry nang. Ikaw ha, kadaghan na gyud ni mo buhata. Ay, sorry na good nang. Ayun nalagod kalagot ng dulor kay mawag tang imong kagwapa basta magmugto ka.
Hindi man sa tikahunungan hangtod mas smile ka. Maong pasayloan na lagi ko ng dolor good. Sa di pa ko makunahon og gitik niyo. Ay, pino ang pagitik, ha? Na, madukol tagyod ka. Ay, pasayloan na lagi ko. Kano sa taman sad kawa pasaylua? Thank you, Nang. Buta na, gini mo nang, uy. Adapan na lang ko ng B. Aron ikaw na lagi ako mama, sige na. Asa man gyud lagi din na imong mama, eh. Sige ra ka gisgot sa imong mama. Pero wag gyud ka musulti bahin niya. Matuog na ko nang, doka na ko. Good night. Ikaw ha, mo ginapirmi ni mong buhaton. Basta mangutana na gay kubahin sa imong mama o sa imong pamilya, mulihay ka gyud dayon. Pero kami ni Kiko, kay baw ka gyud sa hapitan ng detalye sa among mga pamilya. Agok man dayon, bisag wa pa matog. Agoy, ambot ni mo inday. Salamat kinatog na sinang tulor. Makatog na sad ko kay hindi naman sis magsigig pangutana. Ako na sa ningsa. Anong hiskot-hiskot kong mama. Ambot kinsa kong mama, uy. Kaambot asa sige butang sa Ginoo karon. Ambot sa langaw, wa ko'y pakiniya. Mao ba nang? Noon, nabantayam sinako siya nang di gina siya mag-isgot siya ang pamilya. Ang imog ako rin yung pamilya ang ganahan niya isgutan na. Hinahinayan lang unya na nato siya og patugan bahin siyang pamilya Kiko. Kana lang kung muragwa lang tuyo aba. Kay duda ko, may gitago nato ng bataa. Bitaw, Paminaw ko, may dako siyang problema sa pamilya. atol na siyang hubgo ng arumutugan ba? Di ba? Sa imong hubgon, Kiko. Sir. Wa, sir ay. Unsay wa, nakadungog ko. Ay, sir, nangumedya ra na si Kiko. Nga hubgo na lang namo si Inday para mutugan bahin sa iyang pamilya. Ha? Mo na, sir. Kabigod ni mo, sir. Kusugin na siya magmariti sa among kinabuhi ni ng Doloroy. Halos di tali sa among pamilya. Nibaw na siya, pero kami, blinded. Blinded kami sa iyang pamilya, sa iyang background. Kay mulilihay mo na siya basta maghisgot ang pamilya niya, sir. Mo ba? Mau gina, Ano sir. ha? Wa kay buot! Oh. Wa kay paangod kapag kainahan! Si Inday. Oh, nga nang nyaw-nyaw ka? Suko ka? Ha? Tanaw-tanaw pa ka na ko, ha? Paditihan niyo mo mga anak? May lang ka mga anak o niya imurang biya-biyaan? Kisa may mo pati manon ana? Kami? Oo, mo atiman mi. Pero karon nga kinahanglan pa na mo dede ni mo padidi, ha? Day! Day! Inday, Os, Inday. kan. Nganom ka? Abi na mo 15 mo kasapan. uy, Jesus. nanganak day ng iringa. Oo, nanganak na niya. Di magpadidi si mga anak. Oo, mga cute ra ba kaayo tulo ka buok? Ako yan ang ipa-adapt ni Ma'am Teresa Soria. Abi na mo niyan, imong mama unya. Imong kasaban, Inday. Aday siya na sa mga saba ug mama si Inday direct. Wali ko kahibaw nga. Naadi tayo ring. Nisod naman nagkalit sa gate at tong usang adlaw sir nga nag-uwan. Nya, gibutang lang ni Inday din sa likod bay. Di man mabasa din kay naamay sa lipod. Gipahigda niya ng karton. Muna iyang gihimong baybay. Unsa may gipakaon ninyo, ana? Sobrang pagkaon, sir. Uy, palitiw niya na ninyo cat food, Inday. O dadaan na sa vet aron mabakunahan. O may spay para sa nga dili na mga nagpag-usab. O niya, palitin na og cat cage, uy. O
letterbox. Magpa-deliver na lang ta. Namay dagan online. Wow! Oh, minggay ka dungog ato, ha? Surtiho ni mo, oy. Oh, ha? Wa ka ni problema. Ang imo na lang gyud mao ang pagatiman sa imong mga anak. Hangtod nga modako sila. Kasabot? Nasaan. Unsa man dabita? Nganong naabot pa ko dinhi. Babae. Nagilak. Oh, si Inday. Inday. Oh. Mo ang bagis pangpang. Inday! Ayaw! Ayaw magkamag, Inday! Inday! Nagdamgo ko ni Inday. Unsay pasabot atong damguha? Nga naman to? Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Nagdamgo ko ni Inday. Unsay pasabot atong damguha? Nga naman to? Lain na pa sa akong gibati, eh. Mura man yung tinuod nga padung nga mo ambak si Inday sa pangpang. Ngano kang nagdamgo man ko adto? Tungod na tingali to kay amo siyang gisgutan lang ng dolor og kiko. Mao tingali. Pero niya pag yun ang kulba. Unsa ganitong orasa magsugod ang meeting sa bago na kong endorsement? 2 p.m. But we have to be there an hour before. Pwede na maguna 15 minutes before? Mag-date na ta? What? Hoy, Joko, nahibaw ka sa rules, ha? No dates on working days. Pero sa may working day na to, mabisang ganit Sunday, may work gihapon ta. Mao nga, kung may gamayng time, ato na lang i-take advantage. Okay. But not today. Dili pwede nga luag-luagan ni nato nga deal, Joko. We have to impress our clients, so we have to be prepared more than enough before facing them. Milyones ang mawa nato kung musipya ta ini, Joko.
Shit. Ano tayo magkisulti? Wa. Oh my God! Hoy, Joko, madisgrasya ta, ha? Hinayan ako na magpadagan ni mo. Nagdalita, dili ba? Paluparo na itong sakyanan. Joko, unsa ba? Joko! Wow, sir! Left and right, up and down, side by side na sa lagi mong endorsements. Wala ba sila inailhang celebrity, sir? Kugihan lang yun si Nicole Inday. Dili niya tagaan og chance ang ubang celebrities. Dili di kugihan. Hangol. Pero limpak-limpak na sa laping cash na siya nang ipasabot, anak, sir. No. Oo, siyempre. Natingali project si Miss Nicole, sir. Maong kayod siyag maayo. Nagtigom tingali siya para sa iyong kasal. Unsa? Si Awa, gina mo Inday, oy. Katawan ang dito, sir. Oh. Kay tungod, ikaw gid mo gasto sa inyong kasal pohon kay ikaw ang lalaki mao no. Pero sir, practical naman ron. Pwede naman nga mag-share ang babae ug lalaki sa gastuan aron way pa mo iba yung mahitabo ba? Ini ka human. Unsa? Mo din hinungdan Inday. O sa hinungdan, sir. Kay dunay mga lalaki ngayon ana. Kwentahan ang asawa sa iyang nagasto sa ilang kasal. Kawa sa ayon tawhan na gud. Wa gid, sir. Pero naidaghang mga ingon ana. Naagi ko'y mga nailhan, sir. O gawas nga mangwentas na gasto sa kasal. Mangutana pag yun nga nang mahurot dayon ang sweldo nga iyang giintrigar. Unya, ilang anak, 7 ka buok. Unya, puro nag-eskwela sa private school. Kay dili siya musugot nga sa public. Unya, pilian ra ba kay pagkaon? Kusog bang winta, mura biyag milyones iyang sweldo. Unya, kung wa pa'y mga sideline ang asawa, kuwang na kayang gintrigo nga sweldo, uy. Na, pagkaway buot banaha lagi, sir. Na, ako'y asawa, akong layasan, uy. Luoy kayong asawa kay, muutong naman lang, kay di gusto mabungkag ilang pamilya. Bida. Di madag ako, uy. Bahalag mabungkag ang pamilya kaysa magsakit ko silom. Gwapa in taon kitong babayhana, bisa may pagkabukikoy. Pero karon, na, nagkwintas nagbukog. Unsa? Unsa to nagkwintas sa bukog? Ngano nagkwintas mo siya bukog? Bukog sa unsa masad? Sir, sad, uy. Pagkatawan mo kong maayo. Ha? O, adi ka kasabot unsa nang nagkwintas og bukog, sir? Wa. Unsa rin na? Idiom? Kanang nagkwintas og bukog, sir, pasabot ana, daot na kaayo. Kay makita namang bukog ubo sa liog. So idiom jud lagi di na. Bisaya nga idiom. Ambot unsa na basta kay mao ni pasabot, sir. Okay. Thank you Inday ha. At least may nakatunan ko karon nga idiom nga binisaya. Nagkwintas og bukog. Meaning daot kaayo. Kay baka sininsi ka na, sir. Ha? Niwang. Ha? Ikaw Inday ha. Corny, sir, no? Okay ra. Okay na, sir? Tol Inday. Ingnaon niya sila si Kiko ng dulor ha nga mag-outing ta. Mao ba, sir? Yes! Oh! Kanasama na, sir? Kano sa man ninyong gusto? Ikaw na li pagbuot, sir, kay ikaw may daghan og lakaw. Kami, anytime, pwede raman mi. Okay. Enig May 1 na lang. Holiday man na. Yes! Ako sila saltihan, sir, ha? Kauban ninyo mga pamilya ha. Ah. Oh, may problema Inday? Wa, sir. Sige, sir. Akong inon sila si Nang Dolor o Kiko, sir. Gusto sa ko nga makamit sa inyong mga pamilya. O nakasiguro ko nga gusto sa silang makigmeet na ako.
Okay, sir. Excuse me, Inday. Nanawag si Nicole. Hello? Hello, uy. Lugawa biya ini. Ang sa mga pamilya akong ipalaila ni sir. Pamilyas mga ukok. Ay, hasula sa doy. Wa man ito ko'y problema. Pero, doon na naman hinuon. Nga na makignit man siya sa among mga pamilya. Oh, hinuon. Doon na naman ko'y bagong pamilya. Si Mingay o kang iyang mga anak. Di man problema ang pagdaan nila kay naaman sa lipet career nga bago lang gi-deliver sa Shopzada. Ay, sila na lang akong dadoon di ay. Pwes, this time, ako'y magbuot. Uy, hala. Uy, hala, misa ka magtingog di sir. Bullshit! Inday! Inday! Uy, nang. Si Nicole naman tingin kasturya nang. Ano kay ba man ka? Nagstorya pa man mi ato. Dayon, nanawag si Nicole mong nilakaw siya. Unya, mauna dayon na. Tuan na. So, kung ulit kaayo siya, ano ka? Inday! Nagdolor! Kiko! Sir! Uy, ano ka nga, kami maging tulog gitawag? Ay, Wag ka ba kadungos ang magsulti? Tagadungog, sir. Sige, sir. Ako na yung anda mo na sa ganan, sir. O ako sa ding mga gamit. tana Inday, mangandam na sadta. Pwede apilon lang nimo ang kang Inday nang. Mag-anda ba siya sa akong mga gamit? Sige, sir. Tabi una ninyo. Una na sa kwarto, Inday. Umuin na ba akong tubig? Matawag sa kuha. Unya na ko pukawa kung maabot na ta. Okay, sir. Okay, sir. I-mute ng inyong mga cellphone kay matuog si sir. Uy, si Miss Nicole na nawag na ako. Natuog si sir kung mangutaan na. Ayaw niyo to bagas, Nicole. Oo, sir. Bullshit! Gisan mo tubag si Inday. Si Kiko. Nahibaw kung di sad mo tubag sinang dolor. Pero si Kiko, mutubag ito. Klaro kayo na si Miss Nicole na. Ayaw tubag ka. Di na ako tubakol. Ayaw dyan. Masukuit na ako. Pero bahala na. Mas importante si Sir kay niya. Animal ng Kiko ay. Di sad mo tubag. Sigurado gyud nga si Joko ang nagsugo nila. Nga dili ko ipatubag. Pwes, muadto ko sa ila. Oh, sigurado ka guard nga way tao sa ila? Yes, ma'am. Mga kapit sa oras naman tingalis ko pagbiya nila. Kanit pa ma. Ang tawag sa lagbok. Silang tanan ang wa. Wa na ko makauyon ini da. Wa gyud ko makauyon ini. Wow, kanindot god din Kabugnaw sa hangin. Mo ninindot. Ni atas bukid pero watas probinsya. Bukid ra. Sir, sako pa man ni sa Cebu City, no? Oh, usa ni sa mga mountain barangay sa Cebu City. Karon palagi may kibaw nga
naari kayo ani, sir. Wala bagod kayo nini na ako matagad good. Uy, tagda ni sir, uy. Patakuri yan igbayad din, he. Mas nindo din nga native nga bahay, sir. Kanang mo nagbahay kubo, pero dako. Naman lagi na yung mga tanom, sir. Oo, ang nagbantay ini mao'y nagtanom ana. Wa mo kabantay nga doon ay maabot sa ato nga mga preskong prutas o tanon. Gika na din he. Abi na yun akong imulan ng diehard fan ang tighatdanan, sir. Sir, mga unsa ka taura sa mamauli, sir, ha? 1 week na din he, Kiko. One week! Ay, ngano di ay, doon na may mga appointment? Ay, nakurat lang. Yawa, gini. Hinday, eh. Sorry, sir, pero yawa, hinday. Kalimtan na to nga taga-syudad ta. So, sa usak semana, taga-dinhita. Away problema, sir, basta nalikaon. Lagi na problema. Wa ba mahibaw si Miss Nicole Indapita, sir? Ambot. Di ko sigurado kung naibaw ba siya iniuwa. Ilan bitaw na niya na. Ilan na bitaw niya. Ay, laing pangutana. Asa man tamo puyo, sir? Kanang bahay sa unahan. Bahay na sa ating banda din he. Diha ta mo stay. Uy, kana, sir? Kanang baya? Oo. Wa may laing bahay nga dool ninyo ta. Kuyawa, God. Uy! Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your. Asa man tamo puyo, sir? Kanang bahay sa unahan. Bahay na sa ating banda din he. Diha ta mo stay. Uy, kana, sir? Kanang baya? Oo. Wa may laing bahay nga dool ninyo ta. Kuyawa, God. Uy! Ay, hala patay. Si Miss Nicole na. Antik bantay na dire. Kung baan sa kong gamay na, ningog uyay ka. Gwapo ang sakinan, sir. Mura-mura yung sakinan og artista, sir. Kuyawa sa gudik ti bantay ni mo si mong yuta, sir. Martilyo magisakyanan. Willard! Kulbaan ako ganina. Uy, abi na kog si Miss Nicole na gyud. Lagi? Ni ulbo na gito ng pag-ayo ang kaspa ni Miss Nicole nang. Kay, daghan binag-appointment si sir karong si Manaha. Makancel magito tanan kay nanago man ta din eh. Joko, asa man ka? Oh my goodness, asa tamang ka pangitaon, uy. Naghimo na kag problema da. Kung ugma, di lang gihapon ko makakontak ninyo. Tanawag unsa akong buhaton. Tanawa unya. Okay, nang. Nindota sa itong kinabuhi din nang, no? Kaon, katog,
lantaw-lantaw sa palibot, balik na sa kao, nya, katuog na sad, suroy-suroy sa palibot, kao na sad, nya, katuog na sad, pamankaon, katuog na sad. Kinabuhi giday sa baboy ang imong gipangandoy, Kiko, no? Anigid. Unsa? Ops. Ay mo pakauwaw din ha. Dili ba yan ni atong lugar? Laigig sinultihan ni Biana ng pugong. Ikaw biniingon nga kaon katugi mo ganahan. Ay, sus, gunay, inday. Ikaw sad, no? Patuyang na sad gyud kag tabian ng imong baba. Ano man ka? Nag-uol ka nga wa na tay abli-abli sa tong cellphone kay gibawal ni sir? Wa nang uy. Abi magud na ko nga kita gyud ang ikauban-uban ni sir samtang ni ata dinhi. Di man di ay. Kay mas daghan man siyang panahon sa tigbantay dinhi ug sa pamilya ini. Baya ni mo. Ngigi ka? Magbuot ka? Hunong na mo ha. Hunong na jud mundo ha. Pugi ko. Ay, hunong na. Di ka pugong sinang dulor ni na Ako na uy. sumbong tamang gyud mo sir. Tuwa na sila. Kita na lang din, Asa dito sila, sir? Kasal sa pagkubangko ni Wilmlad sa syudad ugma. Manggato na sila daan karon. Adura sila sa hotel mo stay. Wa di ka nila gi-invite, sir? Siyempre, wa. Naibawagod sila nga, nitago ko din para makarelax una. Mabitaw sad. Unsa man sa din taon ng pangutanaha, Kiko, uy? No, okay. Anigid. 2 to 3 days na sila nga wa din. So, kita na ibala sa tong kagalingon ha, kay way mo abi-abi na to. Why problema na sir. Ikog naman gani kay ko. Ato nila nga di gyud musugot nga mutabang may bisag sa kusina kay bisita lagi ko nota. Ay, bisita man kita. Sir. Si Sir Manggod. Ikaw ba? Pilir jugi ka, no? Bisita tang upat kay di man tataga din. Da! So tihilang unya kung sa imong gustong ipabuhat sir ha o ipaluto. Ikaw lang ko'y bahala lang. Mukhaon ako bisag unsa basta ikay muluto. Okay sir. Kiko. Ay, sir. What's the matter? Masahi ko ba? Ha? Masahiid na yun si Sir Kiko. Wala, sir. Buha nga, sir. Nalisar ba niya akong tuong kamot, sir? Kaya nagbaksing-baksing o ganina. Huwag kabantay doon na nagipay nga mga sakong siminto, sir. Dos kilid mo yung pagkaigog yun, sir. Sakita lagi, sir. Nihubag ni kamay. Tanawan, nihubag kamay, sir. Ako nagihumulan o ginitubid, sir. Ako na lang masahi ni mo, sir. Kamu di ka mo masahin, day? Gamay, sir. Maayo, uy. Dili pa sagad. Siyempre, ako gining gitarong, sir. Dako na din akong dungog nga makamasahin imong mga muscles na pagka... Ay, ambot na lang kiwit. Pero ang tinuod, sakit agad akong kamot. Ako lang di agkwanta. Oo. Niyo nung likay, day? Nirelax na gamay, sir. Oy, insakto na lang kung ikapoy na ka. Ay, okay na, sir. Uy, nipahuway rigugog ka diyot para recharge sa power ba? Okay na. Resume na. Ay, lami unya kay ni atong utan Bisaya. Kay puro presko ang mga utanon. Kita gyud mismo ang nanguha gikan gyud sa tanom. Pero... Ay, murag giatsam na nimo ko. Sorry na, pero kitar yung duha din sa kusina nang kinisip-sip na sa tong usa dito ni sir. Ay, iya mo sa yung trabaho ang pag-atiman ni sir. Oo, pero... Ikaw bitaw. Ikaw sabi daw to'y pamasahion, balibad ka. Lagi, pero namin ang saon na. Saon na akong kamot nga na. Mao gani. Ayun na lang pangigi ni Inday. Oo, kumangigin ang ako ba? Nagsilos ka? Ah. So, tira ko tinood kiko, be.
Ayagi pa makaka, kay makailara ba gyud kog mamakak ang tao. Unsa man ang... Saman. Tinud-anay ba gyud nga nakagusto ka kang Inday? Aray! Uy, ala. Na, giunsa na marong inday si sir? Aray! Sakit pero lami! Aray! Kadungog ka adto nang. Kadungog ka adto. Ha? Katawa sa di ay. Nagkatawa sa... Iyay. Ayaw gundang inay! Ayaw gundang lami kayo! Sige sir, dili ko mo antang sir. Kadungog ka adto nang. Kadungog ka adto. Uy, dungog ko. Yung sa Madenas imong hunahon. Iyay. Sakit pero lami! Siyempre, sakit ba yan ng masahe ko na ay maigo nga mga panuhot. Oh. Pero lami ra gihapon pamation. Ngano di ay. Nagduda ka nga lain ang ilang gibuhat. Sa imong paminaw, Kiko. Ingon anak ka iskandaloso si Sergio ko kung magbuhat siya milagro. Ha? Ha. Kung argabyado ka, tuwa ka. Tuwa ra ba ya sila sa tirasa? Temo sa hindi, temo sa. Di mada. Sakit nga. Gilok nga. May... ay, di ba explain? Pahuway sa. Ay, salamat sir. Nagipaningot na ko oh. Pero hindi ka tawagin ko nimo sir, labi nag doon ako'y mapisilan nga gahi. Panuhot ba ya gito sir? Sakto bitaw. Labi na tong diri oh. Sa kong bagtak. Grabe ka sakit. Uy, sir, ayaw basa sir ha. Kay mas madoble ang panuhot ana. Ugma na lang kaligo. Bisan wash up ayaw gyud. Bisan pamitiis ayaw gyud. Sir, pabugnaw na ning pipino, tangad, kalamansi, Josero. Pabugnaw na, sir. Uy, si nang dulor ka buhat ana? Kinahanglan pa ba din ang ipangutana, sir? Siyempre, silang dolor gyud. Kamao ba din na Kiko ana? Kinsa na sayod? Dili ba, Kiko? Namihan na gini. Sakto sa chinday, sir, ay. Ay, magulay na bawaan, sir. Gawa siya ng pagkaon niya, pag-inom. Sa mga binuhat ni Nang Dolor, wa ako'y kay bawaan na, sir. Alis ako, sir. Excuse me, na ninyo. Uy, Wa na. Nahart ito si Kiko, Inday. ay. Sir, oh. Salamat, Inday, ha. Time pa. Ano, sir? Karoon lang ko na hinumdum. Saan saman, sir? Di ba, ingon mo nga nakabante mo nga problemado si Kiko at mga mayaging adlaw? Aw. Oo, bitaw, sir. Mao bitaw nga nagpa-drug test mi, sir. Mao lagi. Dili ka nga. Ikaw iyang problema, Inday? Ha? Sir, saduy? Seryoso. May nakasulti na ako nga in love ko na si Kiko. Pero wa siya musulti kinsa. Ang ako lang naunahuna ba? Nga, tingalik ikaw. Na? Kung kinsa man ni sulti nimo, sir. Nagkonsabo ra na silang Kiko. Kay paningon-ingon na bitaw na si Kiko nako, sir. Sa atubangan pa yung nang dolor. Pero kami ni nang dolor nakaingon gid mig dili tinuod nga may gusto si Kiko nako. Kunsabo? Nga na magkunsabo man sad sila si Kiko ug Nicole. Si Miss Nicole, sir? Si Miss sulti nimo? Oo. Ay, hibaw-an na. Klaro, pas clear. Unsay buto yung pasabot, Inday? Nga naman di ay? Kiko, Nang! kana na gud nimong giinom tubig. Ninom pagugkas juice ganina. Dili ka na magbutod ng imong tiyan. I'm thirsty lang, Nang. I'm thirsty. Hintay thirsta. Oh, how good. Ah, Oh, yes, ba? mo nang. Klaro ha.
Aw, palihog niya kong bantay sa akong gitak-a nga. Tingalig mo awas. Buhaig takob ang kaldero kung bukal na, ha? Nang okay. Ah, magilis lang ko kay gisingot na kayo niya akong likod. Okay, Nang. Sus, laugawa. Naungsama ko. Nayabag ko. Natililing ko. Lain magig ko nga gimasahin ni Inday ni si Sir Joko. Ay, kabuang mo na sa tingay ko ani. Kung nangambisyon si Inday ni Sir, nangambisyon sa ko nga akong mauyab si iba na alawi. Mga dako kayo ning binuanga. Klaro kayo. Hala. Naligin na abot na sa kanan. Di balik na ka Ala, doon na tingalin na biyaan si Sir Wilnard. Klaro giginang. Doon na gini nabiyaan yun. Kanibalik man. Uy, iya laging giagbayan si sir. Murag dunay seryoso kayong gisulti. Uy, tanong ma. Nilantaw si Sir Will na din eh. Oh, Nabuang na itong babayana. Inday! Nang Dolor! Kiko! Dali mo! ay. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Uy, tanong ma. Nilantaw si Sir Will na din eh. Nabuang na itong babayana. Inday! Nang Dolor! Kiko! Dali mo! Ay. Uy, gitawag ta. Sir! Dali, Inday. Naya sa namong liho ko. Dali, oy! Ano magina? Kawahi magina bida. Nasa namin. Si Inday! Oh sir, naanak ko sir. Ha? Mauna, may pagawas og statement si Nicole nga gikidnap ko. Ug ikaw Inday ang mastermind. Kuwang sa kagool masabitos Miss Nicole. Si Kuwang sa kagool, day. Ay, kuwang good. Diyon sa guto niya paghuna-huna. Ay, pastilan babayhana. Mao nga mamaulit ta karon dayon. At tubaangon ko tong babayana. Ug mo-issue sa og statement. Lugawa ni Sir, no? Makurat lang niya tani kung doon ay mo kalit na tugdakop na to, ani Sir. Sige na. Manghipos na ta. Aron makagika na dayon ta. Dili ka maka-blame na ako, Joko. Nikalit lang ko kagawagtang. Og dili pagi ka makontak. Mausad ang imong mga katabang. Pila ka buo commitments nimo ang na-cancel sud lang sa upat ka adlaw? Unom. Og anytime ilatang ikiha for breach of contract. Pero dili na rason nga para pasangilan nimo ang ako mga sakop. Na may kidnap na ako. You're out of your mind. Ikaw ang out of your mind.
Kay mi diretso lang kag-issue og statement and validating mine. Unsa na gusto nimo akong buhaton? Muhilom lang? Ibaliwa lang ang imong gipasangil sa akong mga sakop, labi na kang inday. Ha? Wow ha? Labi na kang inday? Ha? Pinalabi ka lagi ni mo sa inday, no? Unsay pinalabi? Siya imong gitudlo nga mastermind. Naunsa man taong ka? Ha? Ikaw ano? Ingon niya ana di kadako imong kalagot inday ha? Ingon ana yun? Unsa na yung saha nimo? PA naman taon na ako, uy. Imong initan? Ngano? Threat siya nimo? What? Threat? Hoy, nga nung ganin taong mahimo man ako siyang threat? Who is she? Mao gani nga pangutan na imong kagalingon ana. Unsa may rason ha? Nga imo mo siyang initan. Nga who is siya maghasya para nimo? Ah, she's so annoying. Na-overrate na jud ka. For so long, I was thinking you were that high. Pero di ay. You are just this low. How dare you? Nga naman naginit o manggang inday kung taas kag level ha? Ang imo banggaon. Kanang parehas ni mong level aron di ka mahimong katawanan. Ikaw rin ingon nga kinsa si inday. Unsa si inday. Pero, threaten kay ka para niya. Wa lagi ko ma-threatened niya. Then stop attacking her. Oh. Dako og nagasto ni sir, no? Gumikan lang yun sa atong tago-tago dito sa bukid. Di nang uy. Gumikan tos kaya bagog utok ni Nicole. Di na ako mag-miss Nicole niya kadili siya ngayon sa kong pagtahod. Huh? Iyap kong gipasangilan nga mastermind sa kidnapping? Kulukoy. Maog yun. Ay, pastilan, babayhana. Ha, di ba, Kiko? Pastilan yun kaayo, no? Ay, tinuod na nang. Ay, bisan wa pa tumaytabo ang kidnapping nang. Makabayar gyapon si Sir sa mga wa niya matuman na kontrata nang. Madara mo gutog ing nun nga gilanpan si sir o baka naglain ang tiyan o napiang unsa pa. Pwede ra gyud niya matabunan. Kay dili na unta to kinahanglan nga mo issue pag statement si sir para ipanghimakak ang iyang pasangil. O ha? Mura kong broadcaster to pagkasaltiha ha? Naluoy lang kong sir. Bitaw. Naunsam sa ni Miss Nicole eh. Nagampo lang ta. Nga mas daghan pang proyekto ang maabot ni sir aron mapulihan dayon ang dakong kwarta nga nawa niya. Tinuod na nang. Let's pray lang yun. Maragi na ito mga buhat. Ang pag-pray. Ra? Naingon ka gra, Kiko? Ay. Imo rang gira ang pag-ampo? Di sa ingon nga ako rang gira. Oo, sabi yung gisulti. Di ba niingon man ka nga ra? Di ba nang dolor niingon siya gra? Nga pag-ampo ragi atong mahimo? Ay, pastilan. Ay, nalang ko na himo ang isyo, Inday. Na, Magid, bitaw, tinuod na. Sa magayi mo mabuhat ang isyo. Bisag pirtir ang gamay ang butanga mo rin dakon. Oy, dili. Dili gud hinuon ni gamayng butanga. Dako ni. Moong himuon gid na akong isyo. Digi ko mosugot nga himuon lang gamayng butang ang bahinos Ginoo. Huh, bahalag mo ingon mong may tililing ko basta ka i-fight gud din ako. Ang pag-ampo dili na ra. Ang pag-ampo dili na lang. Dili na gamayng butang. Kay kung dili ta mo sangpit og Ginoo, asa di ta sangpit? Sa panuway? Okay. Ayaw, nagka-high blood. Awara ko na siya nang, Nakasabot awara ko na siya mi sa imong ipasabot nga unsa ng raog lang. Ha? Sa akong tanaw, sayop lang gud to ang pagkalitok ni Kiko, God. O, dili lang mao ang iyang pagkasulti. Nang. Ngayon nasa nimong nabi na kung mulaban ka na ko. Di man to sayop nang, oy. Akong giingon nang wa tay laing ikatabang ni Sir gawa sa pag-ampo. Ay mao lagi. Imong gibutang sa katapusan ng pag-ampo. Sana. Imong gihimong pinilian kanang pag-ampo Kiko. Number 1 gyud na. Kay kanang imong giingon nga laing kapilian. Ay huy, di na mahitabo kung dili una nimong ampuan. Kibaw lagi ko ana. Hoy. Ay kung dako ko yan mong tingog Kiko ha? Tos di kong tikaron. Mukasan si panawag eh. Kinsa man gud na? Ay, si Miss Nicole. Ha? Ay, sa mukha eh. Nanawag nimo? Oo.
Sumukan. Kanawag yun ni mo si Nicole. Kapuya man na siya mag... Oh. Oh, da. Sir. Ha? Tumaga. Loudspeaker ha. Ha? Uy, tubaga na, uy. Hello? Hello, Miss Nicole? Kumusta na kung ipabuhat ni mo? Ha? Oh. Huwag mong kamutingog. Miss Nicole? Ako lang tong iuli ang kwarta, oy. Huwag mo sa ito na ko iba ni bisag piso, ma'am. Bye! May gipabuhat si Miss Nicole ni mo, Kiko? Agoy, agoy, agoy. Kung sige mabuhat ni Nicole nimo. Sir, di man krimen, sir. Di man delikado, sir. Unsay gipabuhat ni Nicole nimo? Tubag Kiko. Ano? Sorry, sir. Sorry, Inday. Apilag sorry sinang dolor. Unsa may akong labot, uy, Inday. Napil biya ka tong padagtas na to nang. Kay abi na to nagbisyo ni siya. Kay pirmi man tulala. Unya magkibot-kibot ang baba nga siya rang usa. Mura kay nasudlan og espiritus lubot sa mungaan. Unsa ko nagipanulti nimo Inday? Still nandiyan ni mo, Inday. Uy, seryoso biya ko nang ha. Dili lang ako. Dili lang si Sir ang nasadaan ining Kiko sa iyang gibuhat nga pakikonsabo atong kurtapyang Nicole. Lingaw, sir. Mag-aayog kabuang nimo Inday oy. Pero sakto sa si Inday, sir. Nang dolor. Nagasapon yung tanan. Mura kong si Barabas nga may traitor kang Jesus. Barabas sa imong mata. Hudas, oy! Ay. Gabi, ha? Tuga-tuga kag kutkot sa Bible unya sayo. Unsay gut-gut. O sige, tarongon ako ha. Goat, goat. Ako naman tatong isin ni Miss Nicole akong kwarta, sir. Ako na gyud isin ba? Aniara si Ray, aray. Salamat Kiko. Ayaw ka bala ka. Makabadara ka ng kanidara sa iyong pamilya. Tinuod, sir. Padoon na kita na ko isin sa kuing suon, sir. Para sugda na unta pag-ayo among bay. Pag-click na lagi kuwang, sir, pero... Wa man na nako dayon na, sir. Salamat Kiko. Oo. Kung araw masulbad sad ang iyong problema sa inyong bahay. Ato nang ipaayo. Unsa to, sir? Atong ipaayo. Sir. Seryoso ko. Tagayon niya kong picture sa iyong bahay. Kadiyot, sir. Nako'y picture, sir. Kadiyot, ha? Muna, sir. Muna kong mama, sir. Kana, sir, ako no mga igsoon, sir. Gagmay kay sir, no? Kana, sir, ako sa nang pagumanggaw, sir. Pero tayo siyang gagmaya, sir, no? Wa naman kay Papa, no? Muna, sir. Dili siya akong edad. Dead na akong tatay, sir. So, mao na inyong bahay. Oo, sir. Mauna, sir. Naibat na yung taon, sir. Ibat na. Dako mo na magyuta. Ha? Dako paghawan sa tubangan, no? Ug sa kilid. Mas dako pag yung likod na, sir. Na dito ang tanom-tanom nilang mama, sir. Kanang magtanom siya ba? Kung mauna, ipaguba na to ni inyong bahay. Ha? Sir, ako nung ginto itong ipayo, sir. Di mo siya pagkuba. Kiko, atong ipaguba ang daan ninyong bahay. Aron makapatugot ang bag-ong nga dako. Sir! Namarugli kita
tanan akong balibo nang. Hasta sa akong kibot nga balibo nang namarog. Yes, kumasta. Ay, naligi nang. Nya? Nakagagkos ko kong sir sa wala ko damas nang nakagagkos ko sir. Ha, kuan, Ang di ko sa'y? makatuo nga iya itong buhaton. Loading ba yan nimo? Kulbaan man ko. Ingon anak kalapad o kasing-kasing si Sir. Huwag panagana kung mutabang. Mao nga angay gyud nato siyang iampo sa kanunay. Aron padayon nga bubuan sa grasya og panalipdan siya gikan sa bisan unsang kadaotan. 101% Inday. Agree ko na. Dili tanan parehas niya kung mutabang oy. Sa ako na igsuon. Naabot gyud og 1 million kapin ang iyang nahatag. Hapit gyud mo 2 milyones. 2 milyones nang? Oo. Kana sa dinyo among bahay nang maingon ana sa kadida sa among magasto niya. Awan niya. Anong among man nga si Sir man ka. Oo, sa iyang magasto ba? Pil-apil no di kay kwarto Kiko. Wagan ni, iya mayatag na ko. Best, ikaw na lang gyud inday ang wa pa matagaing Sir og dako king kantidad, di ba? Okay ra nang uy. Ang saon sa na ako. Kay bao ka nang no, kanis Inday nang. Nga naman. Anak mo hintinay ni Dato nang. Ha? Padisguise lang ba? Aron ingnon nga, pobre lang ni siya. Pero marong ni. Bitaw sad no. Wa pa man gyud ni siya gipakita nato nga picture sa iyang pamilya. Dato gyud tingali ni si Inday. Sa akong birthday concert next month, gusto ko nga muatin ang inyong mga pamilya. Apil lang imo, Inday. Sir, Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your. Dato gyud tingali ni si Inday. Sa akong birthday concert next month, gusto ko nga muatin ang inyong mga pamilya. Apil lang imo, Inday. sir. Kanindo ta na, sir. Wow! Oy, kay lako naman ko, Sir. May imagine lang nako nga si Manang ba mutanaw sa imong concert. Oo, patabungan dyan si Manang nimo, ha? Oo, Sir. Kanindo ta na, sir. Mura magpasko sa ko pamati, sir. Bisag layo pa kayong Pasko. Oh, naghilom-hilom mangod ka, Inday. Pahibaw adaan ng pamilya aron malipay sa sila. Oo, nganong ka, Indays, ha? Ngano ka? Sir, pwede exempted lang ko? Ha? Nganong exempted man ka? Awara. Naadyo ni siya gitago, sir, si Inday. Tudago na, anak ko ni siya dato, sir. Napadisguise lang ba? Ay, Gwapo sa na nga plot, Kiko. Sunod na lang sa nang istorya, uy. naisgutan na binanamo, pero karon ladlan nam gyud ni kinahanglan mo tug-an na gyud ka kanamo dahil bahin sa mong pamilya. Kay kami ladlan naman yung daan. Ang bahin sa mong pamilya kay bao naman ka, pero ang imo napabiling yung misteryo. Saon ta man na? Unsa mang misteryo ha, Kiko? Misteryos ka sakit? Klaro bitaw, Inday. Nganong gusto mo kang magpa-exempt? Wa manggod ko'y pamilya, sir. Si may pamilya! Pwede na lang may pamilya! Pwede ka ayo. Kadaghan way pamilya, ah. Wadi ka mahibaw, anak, Kiko.
Oo noon, pero dunagi na sila pamilya. Ang uban, gibiyaan. Ang uban, mibiya. Ang uban, nagbagbuwag lang ang damha. Pero nagi pa pamilya. Nabilong tingali ko anang ikatulo. Nabuwag nga wadam ha. Exempted na ko, sir. Okay na? Naunsam ko. Nasol ko sa gisulti ni Inday nga uwa siya'y pamilya. Tinuod ka? Or ang gisulti ni Kiko ang tinuod nga posibleng anak siyang dato nga nagpa-disguise lang. Puti sa baya si Inday. O dili sa siya ihas. Murag, di gid ko mahimutang inida nga may usa sa akong mga sakop nga blind ko siyang family background. Di gid ko mahimutang. Ay, asula, oy. Dili mo na to ko ganahan, may iskutan to. Iskutan gida. May tagsakto na lang to. May tagdi na lang nila hiskutag balik. Kay makahilak na unya ko. Dili bagi ko ganahan magdrama-drama. Ay. Kaya di pa magit ko makatog. Ang limpyo na lang ko, be, para ugma. Manaog ko eh. Mangita kung pwede ka unon. Di na lang ko mukaw nila. Ay, magluto na lang ako scrambled egg. Uy. Unsa mo ron? Kinsa may nalimpyo ining rasa? Siya para miyot. Ang ayaw ng baga. Makamata si Sir Andy. Pero di sa tingali kay. Tuwa naman to siya sa taas. Huwag to kapagin sa tumoy ng kwarto. Di na siguro niyo abot itong tingin ko eh. Ang klaro ini makamata. Mausila sinang dolor o Kiko. Inday? Sir? Sorry. Napakuyawan ti ka. Pasensya. Okay na, sir. Uy. Ako may angay mag-sorry kay nakabata na lang yun hinuon ka. Dili na lang yun ako tiwason, sir. At yun na lang yun ako, sir. Ugma na Inday ha. Nganong nagtrabaho mo taong kay nganong rasa, uy? Hipusan na o katuog na. Hindi magod ko makatuog, sir. Maong nakauna-una lang ko pang limpyo. Wasa ko maguna-una nga nakadisturbo ko nimo. Pasayloag gid ko, sir. Actually, uwa pa sa kong katuog. Nanaog ko para magluto untag scrambled eggs. Gigutom ka, sir? Sige, ako naliluto, sir. Basing ganahan kag sandwich na lang yun. Moy akong andamon, sir. Okay. Sige, mas maayo. Pero, para na tong duha, ha? Aron, doon na sa kuy kasaw. Magdang naman. Kusog mo kayo ito ganina. Damgor ka ito na yun na yung nag-vacuum, no? Ay, nagkumbre kita nga nito, eh. Oh, humot mang itlog. Yay. Gikabuangan man tingali ko sa mga not like ours. Tapos gusto nga gabi eh. Kaya doon ay magluto. Kanina, may nag-vacuum. Unya karon, may nagluto. Iyay, kulbaan ko anida. Pero,
Huwag yun mawa ang waktang sa kaumot sa kanilang nagluto ron. Hotdog na sa niyumot. Lord, kung di kabuangan magani ko not like ours, Lord, panilit din taon ko, Lord, ha? Ayaw taon ko, papanimahu sa ilang giluto, Lord. Uy, may nagkatawa. Uy, karon. Uy, rutingog mo ron ni Sir Jokog Ninday. Bangon ko, be. Gawas ko. Nilion ako. Di lang kong pasigat suka. Maghinay lang ko. Oh, uy. Hayag mong kusina. Oh, sila giday si Inday ug si Sir Joko. Ngaon sila. Uy. Naunsa man ko. Puro langigi lagi ko. Ano man ko? Nabuang naman ngali ko eh. Sa may gipangigihan ako. Nga, dili ako'y kauban ni Sir og kaon. Mau ka? Ay, sis. Balik ko sa akong kwarto eh. Samtang wa pa sila kabantay na ko. Agay! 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 Oh, agay! Uy! Si Kiko, sir. Atoon sa nako. Kiko! Oh! Agay! Tigita ng agay! Agay! Mayong pagkaparok yun. Kiko! Hoy! Naunsa ka? Ano ba ka, Kiko? May napagda ka? Wa mo kung pasiga suga. Ay, kuan magod, sir. Okay, sikita eh. Igo ra magkumili kung tinubag yun nga may nagmata. Kay ganina magod, sir, nagmata ko kay doon ay nagbakyum. Abi na ko gibinuangan ko dingon ato ba? Kay lapas na gusto nga sa gabi eh. Nya, pagtutaon, nanimaho niluto. Mga to ni Barro ko, sir, kay di kamay magkus humot sa kiluto, sir. Nya, kadungog kong nag-istorya. Mga tong akong giabli-aportahan, sir. Lik-lik ko. Ug nakita ta mo. Ay, balik nung ko sa agi, sir, pero may pagkaigo ginako sa agtang, sir. Sakit yun kayo. Sorry ninyo, sir, ha? Naistorbo ta mo. Naistorbo ta mo sa inyong pagkaon, ha? Kiko, kami angay magsuri ni mo. Kaya nestorbo na ko yung pagkatog. Dali. Apel na mo. Ay, Inday, palag lang niya himo og laing sandwich siya para ni Kiko. Himuan gini ako si Kiko, sir. Kiko, dali. Kiko, Sir, may lakaw ta ugma. Familiar ka ba ditong tapita, Kiko? di ra ba, sir? Pero, turtam diretso sa barangay captain, sir. Ako ra, sir. Kay kung naog ka na, kapuangan sa kas mga tao dito. Mabili ni ka ni si kanan, ha? Pwede ra. Ang importante nga, mga pangutan na tabahin sa pamilya ni Inday. Tinali sila yung pamilya dito, sir. Kay taga dito, tingin siya. Kay mama yung gingon nga. Si Inday, taga dito, gid siya. Mao man say naa siyang voter's ID. Oo, kada eleksyon, sir. Ato siya mabutar man dito, sir. Ato ning may bawang karon, Kiko. Oo. Hello? Asa ka? Na ako diri sa inyo. After lunch pa man imong appointment, gano'n nilakaw naman ka. Mao gani nga nila ko karon kay after lunch pa akong appointment. Asa gani ka? It's none of your business. Ay, Kiko. Layo pa ta. Bisit ba yaw eh? Kadaghan na gini niya buhata da. Pwede magpahibaw kung asa siya milakaw. Tabog na sa Miss Nicole. Kay marag, init na kay ng imong oda. Wa ba gid siya mo sulti asa siya mo adto, Inday? Ay, Miss Nicole, sad, uy, wa, lagi.
timpla, Miss Nicole, sa? Ready na ba ang tanan niyang kinahanglanon unya? Ready na kayo, Miss Nicole. Ako pa. Nga naman yung kainday. Pwede na yung kamutubag og yes or no. Daghan pa kay kagisumpay. Makairita. Ilhanan gigang dili ka maestra, Miss Nicole. Kaya maestra kung mangutana, muingon man if your answer is yes, explain. If your answer is no, explain. Oh, naa naman day sila. Di man day kaayo sila dugay. Tulo ka oras kong nagpaabot, dili dugay. Dili. Gaga. Ay, salamat taon nga si Miss Nicole ang gisakyan nila ni Sir. Makatuog na ko balik. Kuwang kustog na. Kung sagyo di ay nahitabo ninyong tulog gabi eh. Dugay mang mibangon si Inday ganina kay nagmata lagi ko namang tulog. Nang, let's talk later nang ha? Ha? Because I'm so sleepy. Tugon ko, ha? Okay. Di ti ka lutuan og sudan ha. Ikaw ka nang? Mas interesado ka sa among giadtong Sir ganina kaysa nahitabo gabi. Ha? Kay diin man di ay tuod mo ganina. Sayo man mo ng lakaw. Ay, sa. Interesado ka sa. Ay, di mo sakit o kuha ng sayo pag among paglakaw. Diin lagi mo. Ug unsa may inyong gilakaw ha? Nang, dito mislugar nilang Inday ng dolor. Ha? Nagsusimi sa bahin siyang pamilya. Ug masyagid kas among nadiskubre nang. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000